Maayong adlaw mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. Dismayado ang Malacanang sa gipanayag ni Senator Robin Padilla kabahin sa iyang pagpakaylap sa unverified o misleading information sa Presidential Communications Office. Misubay kini sa resolusyong gipasaka sa senador aron imbestigahan ang maong issue. Matod ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro, makapasubo kini ilabi na kay murag wala gitan-aw sa senador ang mga press briefing sa Malacanang nga nagpresentar sa mga programa sa gobyerno. Busag ipasabot ni Castro nga si PCO Secretary Dave Gomez misulti na nga welcome sa maong kagawaran ang resolusyon ug mokooperar sila sa investigasyon. Apan ingon niya, ingon nga senador kinahanglan usab nga mopakita si Padilla og ebidensya nga mosuporta sa iyang mga negatibong pasangil batok sa PCO. Nahinumduman nga si Padilla mao'y nagpagula sa ilang giingon nga peking video conversation kuno ni Castro ug mga troll. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages ni News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.